Giulan og hinabang ang usa ka lola nga naga-pangalkal og botelya ug wala pa naapil sa ayuda sa gobyerno. Ano yan detalye? Makatilawan ko bugas ng sa 2 ka kilo lang. Kanta pagsugo na din kubit-kubit. Wala ko sa kwarta-kwarta. Perting hilak ni Nanay Rosa Quino, humana sayrang wala kuno siya labot sa madawat nga pinansyal nga hinabang gikan sa lokal nga panggamhanan. Sa video, nangayo na lang taon og bisag 2 ka kilong bugas ang tigulang. Busa, giadtuan gilayon nato ang lugar asa nagpuyo si Nanay Rosa. Sa dalan pa lang, dili na tiaw tungod sa kalayo og kadelikado kay padulhog kini. Ato siyang gidalan og hinabang nga bugas, gatas ug pinansyal nga ayuda nga gikan usab sa mga taong dunay malumong kasing-kasing. Pusa, abot langit ang pasalamat sa tigulang. Mensahe sa akin, Sir Danilo, salamat kayo, God bless. Salamat kayo sa tanan-tanan nga mga blessing niya diri sa kuha. Maskin gamay lang basta atis pagkatabang taluag kay sa tong kasing-kasing. Nag-inusarang nagpuyo si nanay sa gamayng payag ug bisan senior citizen na nagapangalkal gyapon kini og botelya. Ang iyang mga anak duna na tagsa-tagsa ka pamilya. Ang pamasura siya, pamakal. Right good siya, sir. Tungod sa social pension, ang DSWD or SDO na ang kabalo anak kami, hindi man kami nakaprobal anak. Pero in terms of ayuda, pagkaon, pwede lang siya mo ani sa barangay. Sa grasyang nadawat sa tigulang, igo na lang kini sa paghilak. Hilak sa pasalamat sa kalipay. Nagangay salamat sa naghanag sa kuha. Nagang kasalamat. God bless kayo sa ilang tanan. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.